Let's do the Zumba. 5, 6, 7. It's a Davao, may batas. Bawal mabas, changke. Bawal mabas, changke. Bawal. Lagi mo tumao. Ka Alex Gonzaga man to din. Lain mo to ka itong isa ka actress. Bawal lumabas. Ay, kabalo. Ay, di lagi tumao. Kabalo na ko. Sa Davao may batas. Bawal lumabas. Pero pag i-comply ka, ay, pwede na palang lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas, changke. Bawal lumabas, changke. Ayo. Uy, Marius, pang ka. Ay, hindi ko maningilig talon. Masa na ka diri? Kaniadto ko diri ano kay nasok. Ikaw ay nagsumbata na agbot ra ka di galit. Hoy, mare, imuhang katong giutangan og talong nasuko na. Unsa na daw kanusta daw kang bayad na human na lang ICQ na GCQ na lang ta. Pudyo ka ni bayad. O pwede ko kabay ng talong. Ay, wala pa jud gichismis lagi ka dito no. Alak ka, usay mga ingin niya dito. Ay basta adto ano to dito tag-iya uy. Basta ina siya nga ano kanang mauto lang ko ron. Oh, sige. Kismis kayong talong ra yang kuan. Gibigay ako nakakaon na to, kamo ra ba yung nakahimulot ato, gipanghatag na ko sa inyo ha. Oh, unya, unsa naman? Ipa ka mo adto dito? Mauto lagi ko. Unya pag madto ka dito ay na pagmas. Ngano man? Wala naman GCQ naman. Ay di na ko. Oh, ay na pagdaragi pimpas. Ay wala pa na. Wala na, okay na, free na. Ay salamat. Sige na. Sige, adto na ko dito niya. Wala na dai mga inana. Wala na. Natagang may ako tong last kay lakpan ko gipa-exercise ko sa mga kuan dito, katong mga pano dito. Da, narisinim uy. Sige na oy. Nya pag mulakaw ka kaligo sa tanong buko kalkag kayo. Sige na kaw na. Oh, sige, bye. Manilig pa. Oh, sige, bye. Chiridil. Si Ising ba? Katong naghatag og talong. Na, giadto na ko silang balay no, giilad na pud nako, giingnan na pud nako nga walay kuan, wala na magdalag itimpas. Mahira madakpal pa balik kay ang yatag sa akong talong. Ingon pa niya lima ka adlaw na budgeton. 5 ka adlaw isa ra ka buhok nga talong, isa ka bitsin, isa ka ahos, isa ka bukitlog ipakaon pa na ako mong silingan. Mirisi niya oy, mayroy madakpan ko. Dakpan dito siya. Bahala siya dito. Ang tanong katawan na totoo niya. Mugani. Yes! It's a new day. It's a new life. Yes! Pwede na pa na makagawas. Ayan. Ay, pwede na mo gawas. Pwede na mo gawas. Let's go! Bawal lumabas. Bawal lumabas pa. Bawal lumabas pa. Wow! Excited na. Kagwapa pa. Pwede na mo gawas. Musunod ako sir, kay diya kay hatod ako ning bag. Yeah, pwede ma'am. Ay, sir, Kay dili hard pwede. lockdown man taron. Kasi hard lockdown. Dili pwede inana, musunod lang ko dito. Hatod lang ko ni, alam di man mo kasabot ng inana. Dili lagi Pwede ma'am kay ay dili patakaran na to ma'am no. Ay ayoko ginana buntis ko. Dili Hatod lang ako na dira. Dili lagi pwede lagi. Ay dili pwede inani. Kaya dili man gadaga dire. Yatod lang man ako ni. Yatod lang ko na dira, yatod lang ako dira. Dili lagi pwede yapon lagi. Kapag di hatol lang nimo. Ay dili pwede manawag ko kapuan. Dili pwede inana. Yatod lang man ako ni dito. Ngano maginana man mo? Dili lagi pwede lagi. Lagi hard lockdown ma'am. Ay, dili pwede inana, dili pwede. Dalawang ko Dili lagi no ma'am. Ay, tanaw na itong madala ba ko ninyo? Dili lagi pwede lagi ma'am. Oo. O di man kundi napasudlo ni hatod lang man ako ni. Ngano maginana man sila? Dili pwede inana. Yatod lang nako ni siya. Oo, di sila pasulo dire. Oh, so nasulog na akong naong dire. Di gud pwede inani. Yatod lang man ako ni dira. Dira lang di sa kuan. Di man sila. Oh.
Oh, dili po. Oh. Ayaw ko guniti, Dito ka skilid. ayaw ko guniti. Ayaw ko guniti, ha? Ayaw ko guniti, ayaw ko guniti. Sakali sa ampra. Napasok na akong naong, ha? Napasok na, ayaw ko guniti. Yan, go. Ayaw ko guniti. Ayaw ko guniti, ayaw ko guniti. Sakali sa ampra. Ayaw ko guniti. Ayaw ko guniti. Uy, sakali ka na, mong. Mong. Sakali ka, mong. Ayaw ko guniti, ayaw ko guniti. Sakali ka na, mong. Ayaw ko guniti. Hawa dire. Hawa dire. Dito, igor ako maghatod og bag. Hawa dire, igor ako maghatod og bag. Hawa dire. Manawag gusto ko hawa dire. Hindi ba ko igor ako maghatod sa bag. Few minutes later. Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ang alon sa panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang kapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin at hindi kita bibitawan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin. Hoy, kabalo ba ka na trending na kay ka? No, sa pagkakaalam ko sa sarili ko, ay bukas lahat ng pintuan dito sa lugar na ito. At pwede ako makapasok anytime, at pwede ako makalabas anytime. Kumusta ka naman? The same as usual. Life is wonderful, life is precious, and life is powerful. Kumusta yung love life mo? I don't like a man. I hate boyfriend. But I like happiness in my life. God bless you! I don't tell me that. Hindi pa ako mamamatay. Naku naman, mali-mali yung mga words mo. Puro mga panununglo. Ano ka ba, Dayan? Sili ko si Dayan, oy, pataka lang ng kagtubag. Ang akong pangutana, nagtrending ka sa Facebook. Gidakop kag mga sundalo, may ganit, nakagawas pa ka. Ha? Gusto niyo pagkibalo? Sino trending sa Facebook? Kisa nag-ingon sa imo, ana? Karon lang gani, no? Trending kayo, million views dayon. Di unsa yung pagawas? Ha? Kabalo, day mo? Nagpiyansa ko. Wala mo ipakialam kung saan ako pagawas. Wala man ko nang hilabot ninyo. Hawa, nagod mo diri, be? Ikaw sa mo kay kung wala kay paliton, hawa diri. Alangan, wa may sulod imong tindahan. Kasi walay sulod. Kadagan nagsulod. Tanawa daw. Hawa diri, hawa diri, hawa. Gawas, hawa diri. Huwag mo din mo paliton na. Aktor ka din nakachismis. Layas mo diri. Hello? Kinsa ni? Oh, ikaw ni Minda? Oh, saan tuyo ni mo? Ha? Saan na priso? Wala dyan ko na priso. Oy, nakapiyansa ko mo, nakagawas ko karon. Kung saan yung gitawag-tawag ni mo? Kumusta ko mo para malipay ka nga na priso ko? Kung saan mo tuyo ni mo, ano nawag bang ka? Para lipay kag maayo deh, katawa ka, ipakita mo sa ko nga nalipay kag maayo. Wala ko ilabot ninyo pag enjoy, importante nakakuan ko karon, nakapiyansa ko, nakagawas ko. Ulat-ulat lang kay balik ko da sa Digos, muhawa ko aning Davao. Balik ko da sa Digos. Ulat-ulat lang kay magsilingan nagyapon tapuhon og balik. Timan-an ko na inyong mga naong, karon kay lipay pa kay ka kay nadakpan ko. Sige lang. Okay lang, ug trending ko, okay lang jud kaayo, wala problema. Sige na si panawag, kung manawag mo galing ka na, kung anong dak, sumugon ako ni pag idol ng panawag. Bye! Sakog number na ako. Sige na, bye! Shoot ka.